Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Bag-o paghani mo nagkasulti? Unya dili na siya makontak? Klaro kayo nga iyang gi-off ang cellphone. Aron di ta makadisturbo nila. Klaro gyud kaayo. Ha? Ug kinsa may kauban ni Papa mo? Kinsa man makuhin? Kinsay na sayod. Kung may laing babae siya nga kauban dito. Unsa? Noon siya ka, Miles. Sabaan ni mo eh. Wa, uy. Wa. Ha? Siwa. Mahilag tayo ka nga. Wala hinungdan. Sinyalan ni mo eh. Ikay sinyalan. Butang eh. Nangutan na bitaw taglaon siya na siyo. Kisikihilak. Ingon ka. Wa. Di. Sinyalan. Naglagot man ako, Papa Prancing, be. Naglagot man ko niya. Oh. Ano galagot man ganiya? Ngawa man siya din eh. Tawa man siya layo. Si Mama ko rin naman, be. Na. Si Mama Corina na pod. Ingon ka, naglagot ka ni Papa niya, pero si Mama Corina na pod. Ay, klaro ni mo eh. Ikaw ay klaro. Na, nga nung ako na may way klaro. Nga, di ko naman kung tanan ni mo, nga nung hilak ka. Kanya, ingon ka wa. Nga, kung di way klaro di. Basta. Nga, noon siya naman taong kamalsoy. Inom na ba? Lagot na ko ah. Ala, na, si Lola Tansya nga eh. Ala, wa ko na siya kay Bao nga nun, naon siya. Ambat nga nun ni siya, oy. Ano? Si Mama day ang hinungdan, mamihila ka. Kintig yung inyong edahan. Ay, nausang maniskurin na ako eh. Mao, Kaya lang istorya si Mama Lola Tansyang. Kay basin kasabaan ko. Basin ko nalan ko. Ay kahadlok, dili ko musugot nga bunalan ka. Labanan ta ka, kay dili na ni Mao ang iya. Arion ko ganit. na, asabaan siya to si Mama ni Lola Tansyang. Laka. Oh, ay, Lola Tansyang! Ayaw lang la! Nakasukan kong mama! La, ayaw la! Nag-away kita si Mama, huwag si Lola Tansyang. La. Lola! Lola. Ay pastilan ni mo, Corina. Kaniharamang kong pinangita ni mo. Naabot ko dito gitugwayan sa inyong mga kanding. Ni akaramang guday dinis gipanamnan ninyo sa mga talong. Nagtanaw ko matansyang kung pwede na bang maani ning mga taong. Ay, ikaw ba? Giunsa man to ni mo, Smiles, nga nagsige man tong minatag hilak. Ha? Si Miles? Unsa ko'y kiunsa ma? Wa manggod? Ayaw na lagpangulipas. Kay gipugos ko to siyag patugan. Naunsa man ka. Nga imo man hinuon siyang gitudluan nga maglagot sa iyang amahan ni Prancing. Wa manggod matansyang? Ay ayaw na lang gud og pangatarungan pa diha. Mutimod pa man ka oy. Nganong imong magisultihan si Miles nga basit may kaubang laing babay si Prancing dito sa Cebu. Mao nga dili siya kanunay nga magtawgan na ninyo. Oh, wa ka man mo tingog. Ayaw anak ko rin Anak ta ka. Pero wa magpasabot nga anak ta ka. Labanan ta ka bisag sayop ang imong gibuhat. Kung unsay imong kahiubos ngadto ni Prancing nga imong bana,
Ayaw paghimog istorya nga makadaot sa hunahuna sa imong anak o magguba na hinuon ang pagtahod ini ngadto siyang amahan. Nga kanang imo rarabag yun na aron lang yun nga doon na kaikarason nga may dili maing gibuhat si Francine dito sa layo. Kung husto di ay ko, matansyang. Kung may laing kidaing babae si Francine dito, unya, Paminawas ako, wag pa ko mahuman. Kung nasayop di ay ka, ha? Okay ra ka ha nga maunay masud sa nahuna sa imong anak. huwag ka lang makasapot na ako, ma. Nakasabot ko nimo oy Corina. Nakasabot jud ko nimo. Gipasumban magod nimo nga supak kas pagpalayo ni Francine. Mao nang nag-iningon ka anak. Huda-huda ang taon ang pagsakripisyong Francine dito sa layo. Hura bagyo lang inungdan nganong tuasas dito. Para bayagin ninyo na nga iyang pamilya. Pero syaro na bagyot, ma, oy. Di gyud siya makatawag na mo din eh. Bisan kausa lang sa usa ka simana. Kung ingon man gani anak ko Rina, angay nga mangutana ka niya. Dili kay mo hukom ka lang dayon. Mabaya ka masayod kung sa nasunahuna ni Francine dito. O baka ha, busy lang yun sa trabaho. O di ikaw, gilain lang nimo ang imong huna-huna. Timbang-timbang nga sa kununing mga butang nga, be. Kung husto ba o dili, o unsay mamahimong implikasyon ni ini ngadtos inyong mga anak. Huna-hunaa og maayo. Pasaylo ako, Mais. Anak, nga akong gituyo pag-off ang cellphone. Walang sila masayod sa matuod. Siguro inawag nga mo mga anak. Sila si Dudot og Miles dito. Kung noon sa'y tinuod nga rason nga nung dili kayo kung magtawagan na nila dito. Kana tungod kay dili ko buot nga magsige og hunahuna nga layo sila na ako. Kay sayot man ko. Nga ko lang gihapon nagsakitan og magantos. Kay hangtod din higayon na. Maglisod lang gihapon ko pagdawat sa kamatuoran. Ngawa sila sa akong duuran. O dili ko buot. Di ko buot manaasa akong kagool nga akong gipati. Kay sayot ka Ginoo. Kung unsa ko kahuyang kung bahay na nila nga akong pamilya ang hiskutan. Nga bisan tinguhaon ko pa. Dili ko gyud sila magakos kay layo ko nila. O nga bisan lisod. Pilit kong ituluan o gilimdan ang akong kaugalingon. Nga anaara sila sa akong dool. Diyos ko. Excuse me, sir. Ay. God. Si Ma'am, sir, nala sa inyo nga service nga sa kanan, nagpaabot ka imong ablihan. Ha? Uy, hala. Maubag. Guard. Pastilan. Tuod. Salamat, guard. Salamat. Sige, sir. Ma'am Rian. Ma'am, sorry yung kayo nga. Huwag ko makasunod ni mo dito sa bangko kay... Olsa man, magsige ka lang pangatarungan. Dili lang ni mo ablihan ang pultahan sa sakyanan. Oh, hala. Sorry. Sorry, ma'am. Kadiyot. Kadiyot, ma'am, ha? Ako ablihan, ma'am. Mitingog na ang remote nga nagpasabot nga dili na lock ang pultahan sa service. Maong ako na. Sorry yung kay ma'am. Ako na! Nasuko siya na ako. Huwag yun magtingog si Ma'am Rian. Nalain yun siya na ako. Ma'am Rian, sorry yun kayo, ma'am, ha, nga. May mo bang dili ka magsaba? Doon ako'y di una-una. Sorry, ma'am. Sorry. Nagdahom gyud mo sunod ka. Nagpaabot pa ko ni musod sa bangko.
Pero wag gyud ka musod. Naaganita sa oras sa trabaho, priority gyud nato ang atong trabaho. Dili ang laing butang o bisan kinsa pa diha. Kinahanglan pa ba ng isulti? Usbon ako. Ma'am, sorry gyud kayo. Paninguhaon akong dili na to mausab. Dili na. Bisag giunsa ko lingaw ang akong kaugalingon sa mga salida sa internet. Pero wag ni makuha sa kahaw ang sakong gibati. Di ko mahimutang kung dili ko makita sa Corina. Shit! Napala na. Kinahanglan makita ko siya. Kinahanglan makita ko gyud si Corina. Everyone, thank you for listening for today's episode, and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!